Tulo ka magalungsod ug usa ka siyudad sa lalawigan sa Visayas Occidental ang giaprubahan sa Interagency Task Force kon IATF nga ipailalom sa Alert Level 1 classification sugod Abril 1 ngadto sa 15 tuig 2022. Base sa pahibalo, ang lungsod sa Clarín, Jimenez ug Panaon lakip dag usabi city ang naapil sa baong Alert Level classification. Samtang ang laing 11 ka mga lungsod ug ang Tangub City ug Roqueta City dagpabilin sa Alert Level 2 classification. Kahirumduman nga miubos ang ginaghanon sa nagpositibo sa coronavirus disease COVID-19 sa Visayas Occidental base sa labing ulahing report gikan sa Integrated Provincial Hospital Office kon IPHO. Base sa gipagawas sa COVID-19 bulletin niadtong Marso 27, tulo ka aktibong kaso ang natala din wala na bagong kaso sa tibok lalawigan sa Visayas Occidental. Sa 14 ka lungsod ug tulo ka siyudad sa lalawigan, tulo ka lungsod na lang ang adunay nagpabiling positibo sa maong sakit mao ang lungsod sa Lubisaina, Plaridel ug sa Pangdalaga nga adunay tag usa ka kaso. Samtang ang mga siyudad sa Ozamiz, Tangub ug Roqueta, zero cases na karon sa COVID-19. Sukad sa pagsugod sa pandemic, ang Visayas Occidental aduna nay 11,076 ka kumpirmadong kaso ug 10,422 nini ang naka-recover samtang 581 nini ang nakabsan sa kinabuhi. Neptali Batolinyo, Newsline Philippines, Province of Visayas Occidental. Stay safe.